Dugay lang kasakay, pero... Dahil alita na, video ko. Nami sa barbecue boss. Hindi ko ninyo binlan. Gikan mi sa Milters. Ako nang charge ako yung mabinlan. Haha. Wala pa si dermi dyan. Jugay kay siya dyan. Ako to i-vlog yung pag-abot. Unsa ati? I feel incomplete because my bag is not heavy. Kinukat kay bag. Wala na siya. Ay, ipa-grade na to si ate Bigay. Abot na daw sila. Na daw sila sa stoplight. O, nagsiga na. Ipa-grade na to si ate Chian. Ate, ipa-grade ka na mo. Ay, taxi ay. Alimay, ipa-grade na Yan to na si ako sa ate. panahon. Kay tagsara ka ni may tabo nga maura ni suit sa iyang bag. Una, alcohol. Ay, alcohol. Ay, mga alcohol ta. Baby Wow, wipes. Wow, wipes. Wow, Yeah. wipes. Unsa man ni siya? Pahumot. Wow. Sudlay. Hiluta niyo mga sudo. Kurlon good town, sanjang ko man na. Uy, pang alcohol dahil. Ay, ano dahil. Then, coin tours. Ma, akong pagto. Uy, abot na sila. Asa man ba? Managdago. Bidji din. Ano ba sila mga show? Bidji din pagsuot. Ato sa trabaho ko mato. Ready naman na ano. Ulo eh. Baka din kasi ulo ito Grace. Mati lagi maibog. Sexy ba? Lagi maibog. Ay, ready na. Ulo eh? Asa dito mga toy? Hala ay. Hindi mo na dyan gagay kay Juan nagkita. Hindi ka dyan doon na ako. Hindi, guys. Sayang, nauna na lang yung cementerio. Hi, guys. Nagana yung tao, no? Dermi! Hello. Ay, si Dermi! Wadyo ko doon. Hindi na siya muhag, Jude. Vlog ko ako. Dapat na. Hindi ko doon na. Vlog ko. Hindi ko doon. Uy, apil na. Ko ninyo. Dermi, wala pa dyan doon sa skip-skip ng tani na eh. Ay! Ay, si Dyren, wag ito tagda ni Dyren. Skip-skip lang tani. Hindi ko yung madaulan. Ha? Ato ang shake na guna. Gutom na kay ko. Padutay wifi. Day, una jud inumana, day. Sige jud mo. Una jud mo, ana. Bagay mo'y kaon. Hoy, pala di jud. Sige jud. Kumana, Andrea, magsakit na yung tao pa kay kaon. Uhaw na yung tubig. Nami na, tamis. Oh. I'll drink that later. Yes, it's so lamig. Kati na na. Day, ito na. Say, layo mo kay mama. Barbecue is served. City, anak. Ay, city. Sige, inom-inom. Bantay, bitaw di ko na yung payungan si mo yung ani, bitaw. Nami kayo. Gabi kay 500. I want that one. I want that. Yes. Ka-excited ka, unsa ka? What's that dog? Ban, mura dyan ka ng sinugba. Here's my food. Pangayog sauce lang ka, nga kanang naay. Sili. May nami, pusog kayo. Pila ka baso sa milkshake na hulod. Sa tag-ani? Mango shake. Oh. Bubuligam. Horse. Nine. Hi guys. Hi guys, kita muna ni mga camera guys. Sorry guys. Ay, pasisugan ka ang dagan. Ano man na, cutie. Tara, cutie oh. Cutie. Apo, gilaway ko. Kapit na ka sugar. Ikaw cutie, nasuya na ka. Ikaw. Ito siya hungit. Fresh. Gikan hilamos. What time is it na, day? 11:31. It's 11:31 and then manglakaw mini ka ugma ikabuntag at balamban and wala pa mi ka ready sa mong things. That's why mag-ready ko, mami. Ko danan sa kong sa looban.
Nagilog sila sa ako ang pink t-shirt dress kay di man ako sulubon kay kadaghanam de ko nakasulod sa picture. Nanamde ko yung picture. So si Amay ug si Andrea. Dali! Ma'am, Ako brain. kamay sa baba. Kamay. Baba, uy, baba. Baba, This. uy. Dahil niya, saan man ni anak? Kamay sa baba. Why you're wearing my jacket? Kamay sa baba. The question is, pila ka case tanan na adiri? Uy! Nara diri. One. Guess lang. Ako! Tanan case ha, ang naara diri nga case. Ay, sa. Tanan sa iPhone 5 sa dog sa iPhone Wala 6. ara. Ay, tanan jud. Bitch, ako. Binasa. Nga, isa sa kamot, kinsay ready na, kinsay mo nag-answer. Ang naadiri. Dungan ka ayo. No, balik. Bato-bato, pik ang mapilde mo ay Ay, daon. wait, anak. Ay, huwag na be sure sa mga answer. Okay. Ang mapilde mo ay mo unag tubag. Pila. Hindi mo yung maunang tabag. Ang mapilde mo ay mo nag-guess ang number. Kinsay Hindi kay pilde. una. Hindi yung answer. Pilay mo, may tanan ha. 14! 13. Ikaw. 11. Ako unang answer. Sige, moment of truth. Kisay mas na. Shit, wag na sobraan na ako na. Kung kinsa ka ni Roy. Gudag. Una ka, basta kayo madaon. Gagod ko ayo. Down. Eh, anak lang, habuan ako para soon. Lapin ako. Dagon dyan siya. 1, 2, 3, 4, 5. Uy, mag-ihap. Tara. 1, Wala. Uy, nakadaog. Uy. 2, Uy, nakadaog. wala na yung bago. 3, 4, 3, 4, 5, Shit! Lampas na to G's dito. 6, 7, 8, 9, Kapag grunig 20, no? 10, Oh? 11. 11. Nobody Shit! got the answer. 20 ako i-answer! Wala'y nakakuha sa answer. Sige, next question. Talikuran yung phone. Dali kayo, nasa cellphone akong pangutana. Pila akong follower sa Instagram? 5, Ako! 4, 3, 2, 1. Dungan mo tubag. 1, 2, 3, go. 101. May nakakuha. 109. May nakakuha. Pila ka pads ang naadiri? Ako! Nakauna ko! Dungan mo answer. 1, 2, 3, go. 5. Ang original dyan ha. Ang original. Kanis akong gikuptan. 5. Ay, sakto na nasa akin. 4! Oh, wala na yung plus 1? Wala na yung plus 1? Daog siya din Ayaw. Pabidding sa competition. And this shirt goes to Swang. Di sa agtang. Isa unsa na go. Sagay ako eh. Ito mo na Te. kasulog eh. Ako'y masulong Ako'y masulog. Pwede naman magkuan. Bisa unsa ninyo. Kalahan. Gusto ka dahil kung mag-gawin dahil? Magkana lang. Tala ko balik. Ay, video? Nananakay. Imo siya gi-subscribe ng? Wow. Subscribe na ka ni Derren. Tana siya balik video yan. Ay, baka din. Balik ang tanah ko. Baka kita. Ako. Ako yung story siya ni inyong. Ako Oh, sige. yeah. Ako sige. Ako na ngayon tabi. Ay, kagkabi yung taas. Ikaw lang pili na ba, baby? Sige, Dermi will choose my outfit for tomorrow. Viewer, it will be so sexy. I want to be simple but so me. But comfy. Dai, bugnaw kay na dai. Sigulong ang dai. Kaya na, sulugan ko na ako mga jacket. How do you read that one? Chill. Where? Again, read that. Chill. Unsay, ikaw good. What do cows drink? Ito imnon sa mga baka. Sa mga cow. Milk. Ikaw ito imnon sa baka daw. Ito imnon sa baka. Gatas. Kailan sa baka?
Ha? Ang sa imnon sa baka. Ang sa dermi? Sa imnon sa baka doon yan? Milk! Milk. Sure ka, milk dong? Ang milk mo, ilang ihatag na to. Ilang i-drink, water, Grass. grass. Ang kanon. Isa? Yung kanon grass. I pulled up all of that, this is my friend.